Tanawan ninjog baboy o mga higala, naglaroy-laroy ra. Naradapit diri sa kalsada. Laag na pod me, iuban na pod mo na mo sa among laag-laag, buntag sa jog, laroy-laroy na kay gipanglaay. Papunta kami ngayon sa St. Francis pero nag-stop kami dito sa Gamtoes River. No, nakita niyo na to last video ko. Ngano nag-stop mi dire kay mukaon og breakfast kay sa Jumi ninggikan dito sa Sabay. So mao ni ang Gamtoes River. Akong ipakita ninyo kung unsa ang Gamtoes River kay bisan nay uban nga wa pa kakita. Mao ni siya. Nindot ka adyo diri maglingkod-lingkod, magmuni-muni no sa atong mga problema. Charot, kung unsaon pagsulbad. Labi na nga sim namo nga daghang problema. Nindot diri kay mingaw ba? Makahuna-huna jud kag maadyo kung unsay angay buhaton sa atong kinabuhi. Medyo ay kataw-taw gajud. Mingaw. Bread with ham. Tanawa sa ang pagbuta. Kiling ko nagang bread. Mahal, what you doing? I'll try. Doon ay haas ng dapita. Mauna ni ang dalan paingon sa Cape Francis og Oyster Bay. Medyo okay man po siya. Lubak-lubak lagi po ang atong agian, no? May maadyong kalsada. Ginoo ko, mag-untol-untol jud ba? Pero okay ra kay baki man ang among sakjanan. Madara ang smile ang tanan. Nakarelate ko kay ngani gajud ang agianan sa amo. Padong Sabay. Labi nagmag-uwan lamak jud. Unsa man ni si Jabato? Diya abog pagajud no, di ka malain. Pero okay ra kay anad naman kog abog. Muhunong mi diri kay atong istoryahon ang kao ba. Hi, how are you? It's a cow. Ay, nadlok na mo. Wala na dyan natiwas og inom og tubig. Dami nila oh. Ay, daway nga po. Ako ang dae. What is a cow I did do to you? You scared of the cow? Nagpahuway sila mga kahigala kay medyo nabusog sila ba kay daghan kuno silang gipangkaon sa ilang breakfast. Charot. Pabong tagtanaw og kaw kay wa na ingani sa Pilipinas. Panagsara ka makakita. Tumingin sa salamin. Sila yung mga number ba? Nakabutang sa ilang mga isigdunggan. Yan o, may number ang kanilang tainga. Tanaw siya. Yeah, he's looking at you. He says, "Hey, look at that stupid Filipino." Jang number is 237. Asa ra ba to? Okay, 237. Oh. Hello, 237. Oh, kana ganin tubag ka? Nag-stop kami dito para makita niyo ba. Medyo mahangin. Diba na pinipicturan niya yung tata niya kay ara ng hugawa. Laliman ka sa among giagian nga dirt road. Hello? Mga higala? Anong tingin-tingin nyo? Ang dami nila. See? Nalingaw si Bananas. Cold. Uy, lamig na eh. Angan hangin na pagajud. Madyo ganay ka nagdako og jacket. Yeah. So I'm Wa na kamong sakjanan ara ng hugawa.
I've been Ship na naman tayo. Ang ship. Hala, natakot. Ayaw pala nila ng maingay. Matakot sila pag maingay ka. Yun tuloy, tumakbo. Ay, Diyos ko Lord. Saong banaan malagi ko. Kaya pala. Medyo ladyo-ladyo pag adyo nga atong biyahe uno kay 1 hour kapin pod no ang biyahe bound ja. Syempre dirt road ang among giagian, so hinahinay lang jud mi og padagan kay para pod maka video ta no. Kay lisod pod og magpakusog og dagan di ta kadyo makakuha og video. So mao na ni daghan pug mga buwak na lagi kay mag-spring na pod, so mao nang namulaklak, bulaklak, oh bulaklak. Daghang hole ang kanang kuan road mo nang untol-untol jud ba ang among agi. We're heading down this dirt road to Oyster Bay. Bumpy as anything, but of course it's not as dry as what it normally is because the road is quite wet from the rain that we've had for the last couple of days. Like a drive, unusual. We want to come and camp here, so we're going to have a look at Oyster Bay, and we're going to go and have a look at Cape St. Francis. We'll look at the whole day, but perhaps we'll stop and have a little bit of a bite to eat when we get to Oyster Bay. Mao ni ang Oyster Bay. Mao ra man pud ini siya sa Jeepers Bay, dool ra pug dagat. Naapo sila gamay nga store o. Mura man ag mga bay diri kay murag mostly mga bakasyonanan ra ba. Murag pang holiday ra. No? Tan-awa. Hindot siya. Mahalon pud siguro og magrenta ta diri Mao ni ilang Oyster Bay Resort, matud pa ni Banana na kunoy camping area diri kaso usa ka adlaw na ibayad 400. Mahal pud no, tanaw ra man nagpurmas ilang lugar, ag mga bay, mamahalin. Di man ta ka-afford og magrenta ta diri kay sus purma pa lamang makurata na ta. Pero nindot siya di ba pang social jud ba? Kinahanglan jud diri ag magpujo kanang daghan jud kag dollar or rand. Pero nindot jud si as in tahimik ba? Padong mi sa St. Francis diha liko ko na mi dihang dapita padong adto. Nag-stop mi kalijot kay naitan-aon si Banana sa sakjanan no kay murag something ka jud kay lagi puro bato-batoan ang among giagian. Unsaon na ba lamang? Ingon bitaw kung di mi malahos diri sa Oyster Bay kay ang agianan lisod lagi kaadyo. Gusto man jud ni mo ngadto kay lagi gusto niya makakita og unsay Oyster Bay. Unya mingaw man dai pug ngadto sa Oyster Bay kay sagaran mga tawo ngadto is kanang murag bakasyonan ra ba. We've been to Oyster Bay. Not bad. Don't want to camp there. Now we're on our way to Cape St. Francis on unpaved roads or gravel roads as they are referred to in South Africa. It's nice driving on dirt. And yeah, I think once we get to Cape St. Francis, we shall have a little bit of lunch, which we have packed ourselves. And I've got delicious coffee. Ooh, I'm going to enjoy that. OMG. OMG, yeah, you're right. Bisag laom ni. Hinay-hinay, agimig sa pa. the pieces of forever that you broke. Dana pod daghan na pod tangkaw nakitaan. Macho pa na sila kay di managan og naay magbanha. They're looking Ang at katong ship kay managan man. They're looking at you because they say, but that's a Filipina. Yeah, this is not normal, huh? Sabaan maning pagka pinadya. They're no South African man. They see Filipino down. Basta mga bisdak sabaan. Malapit na kami sa St. Francis Bay. Na namin sa klarong agianan. Dili na dirt road. Mao ni ilang squatter diri murag naingani sa ato di ba sa Manila ug Cebu. Pero sa among probinsya wa ko kita og ingani nga kanang dikit-dikit ba.
Na ako nakitaan ba nagtapok-tapok, nagtagay-tagay, gimingaw na noon ko sa Pinas da. Unja mo na ni ang St. Cape Francis. Oh, paliko ta diri ang dapita. Unja mura raman siya og Oyster Bay. Classmate raman ni sila. Kay nagduol raman lagi ning Oyster Bay og St. Cape Francis. Murag bakasyonan na napod siguro ning mga badya diri kay anindot man. Pastila no, unja mura magwa pug ko na agni aning ilang St. Francis kay mao raman lagi sa Oyster Bay. Unja murag muhunong mi diring dapita kay murag ipanggusla na gajud mini banana daghan man nag-surfing. Oh, nindot siya diri at ambadyan. Dito na kami sa St. Francis. Pero nag-stop kami dito sa beach, no? Kay naay nag-surfing ba? While gakaon-kaon me. I'm going to turn the back here around. Yeah, ari mi mag-lunch. Tanawan ninyo gamong car. Ginoo ko ara ng bulingita. Sus, di na madyod madag smile. Let's eat! Ay lang, lami anas. No, I don't want to eat this. I want. Are you going to eat that? No. Yeah, I'm also going to eat that. I want to try. Chicken sesame. Maganda ang aming view. What a view, huh? Put it on your plate. Salad! I don't know what you can now. Nagawa si Banana ng Give me the. What's it called? wait, Yeah. Take that away. Take that away. while kumakain kami dito ba, nakita kami ng cross. Yan o mga kahigala oh. Kita nyo? Kahit saan talaga maraming cross dito sa South Africa. mga kahigala. Pag may mamatay ba, lalagyan talaga nila ng mga cross ba. Nalingaw miglantaw-lantaw sa nag-surfing. So medyo unja pa mi manguli. Kay magpabong sa pun miglantaw-lantaw kay wa na po ni sunod. Padong mi karon sa downtown sa St. Francis. Atong lantaw nga do og maadyo ba, no? Og dako ba og unsa ilang mga tinda didto sa ilang mga shop-shop, no? Wara god kanang suri-suri ra ba para makita po ninyo kung unsa ang St. Francis. Kay ang Oyster Bay wa manggod mi kakita og kanang murag shop ba, murag downtown. Dagat raman to. Og mga kabadyanan mao raman murag ingani ra gajud ba, di ba? So na ako noy downtown diri so ato nga duon kay madyo na raman makita po na to. Oh, mao na ni ang ilang downtown. Mingaw kay Sunday malagi karon, way nagtikaw-tikaw pero madyo noon kay way kaadyo traffic. Kay og Lunes to Friday pastilang grabe traffic. O mo ni ilang mga shop-shop kintahay. Ninduton pod ang ilang atop sa ilang mga shop-shop nindot si Jao sana all pang mayaman. Way ingana sa Port Elizabeth nga atop mo ni ilang supermarket dako-dako pod unja diri mga restaurant na kunoy live diri ang kutob unjang gabi mo nang medyo na anay mga tao ba naghuwat-huwat na wa pa siguro nagsugod. The noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces. Ato sang lantawon ang harbor. Dool ra ko nag harbor diri nindot ang mga kabadyanan diri mga kahigala kay tag 2 stories huy mapasa na all na raman ta ani magsigram tag mapasa na all kay na dool po si river aroy nindot ka jud mo ni diri sa taas na 2 stories ba pastila no mo na niyang kanal harbor medyo mingaw po siya way kataw-taw na day taw ang tag-idas mga bay nagdaog traffic
Kay nanabok. Because the cows are being crossed the road. Across the road. They're going to go be milked. Matod pa ni Banana mga kahigala, gipalinya ni sila kay ipang tapok ba? Kay kuhaan kuno ni og gatas. Diri sa South Africa, di kadyo mahal ang gatas kay lagi makita man ninyo no nga daghang mga animals. Daghan ng tai. Hingingon lagi ko ni Banana nga magpabung kag tan-aw og kaw mga unsa pang mga ubang mga nilalang nga mga animals diri sa South Africa kay ini uli sa Pinas di nakakakita og mga animals. Nakatawa si Jack kay labi na daw kuno og bird no di si Jack kita og bird sa kalsada sa Pinas diri daghan. Pauwi na kami. 1 hour kapin pod ang among biyahe padung uli. So padung diri sa St. Francis 1 hour kapin so mag 3 hours pod no. Lajo pod. We lost. We lost. We're in Cape St. Francis and we are lost. Yeah. We don't know which road to go back to PE, okay? So we're relying on the GPS to tell us where we should go. We are here na in the house. Muro to among ma-share today mga kahigala no ang among Sundate ni Banana. So, ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Love you all. Mwah! Lately I've been